Oh yeah. Hala, bis, padulong sa to ah. Dam, pwede ba may invite o kaligo? Pwede kayo. Bantay lang mo, inana rin mo sa ako ha. Pagka nice. Wow. Ano yun, bidagat? Grabe ni Duta sa dagat dire pre oy. Gani pre, makarelax kita dire ah. Along ba ka no? Along dagat, ani pre lalong yun. Di ba ka bak mo? Alangan bugo ba kay ka? Ay na mo siglalis dira oy. May pagmaligo na lang ta. May pa. Boss, maligo na mo? Oh boss, maligo na me. Nasay boss? Ay boss, ako ang lifeguard dire. Ah, mao ba kabalo man mo lang oy. Bisan pagkabalo mo muna ko boss, kay gustado kay ning dagat na. Ah, ay tutuwa na pre. Sagdi na yun, maligo na ka. Tara na pre, limay na kailigo ba? Ah. Pre, nakay mga chika dre. Isip wala na lagi ni. Palitan ako pre, daghan daw ning turista dire ya. Dagdag mga chika maligo dre pre. Kana! Di ata din yung mga tawanan niyo. Kabalong delikado na diha ah. Haladay, kanay sa dagat. Kami maligo dira uy. May untag na yung mga laki, no? Siyempre, John, mo na pagkagwapa. Dam. Aya, di lang may magpalit og ginason. Ang ina na, ilaan pa yung taga-maligad kinasod. Ay dam, ako ang lifeguard dire ah. Ay, sorry ya, lifeguard, de ka? Oo dam, lifeguard ko dire ah. Ya, daghay naligo ron. Oo dam, dagag daligo. Ya, lalom na dira ah. Oo dam, lalom jud na diha, maong paghinay jud mo. O ya, sa mabora man me. Ya, daghay ana dito. Ya, daghay mga macho naligo. Oo dam, daghan jud, na dito sa unahan oh. Hala, daghan daw, bis. Tara, bis. Grabe, mga bata pa gani, mga bigao na. Sana all. Hala, bis, tara mga macho. Lame kayo. Hala, kalami ay naglawas ni fresh oil. Oh yeah. Hala, bis, padulong sa to ah. Mga madam, pwede ba may makipaghilayla? Pwede kayo. Alo, ina, oy, wa may ako ah. Ya, nawi mga talent. Isa pa, nakakayo. Pwede sampul ya. Pre, pakita na to sila sa tong sayaw. How tayo nyo masayaw, oy? Ay, siyempre kami pa. Dam, pwede ba may invite o kaligo? Pwede kayo. Bantay lang mo, inana rin mo sa ako ha. Makita ninyo kung kinsa ko. Oh no! Tigpas yun ron! Awara, anak bitaw ko sa inyo nga kayo mo pagkiat. Ah, bahala ka trapos oy. Adlo ka resort ninyo diri. Ya, mo na tagam ninyo, mga badlungon man.